Ako si Brent, ginaingon. Ayaw palabi sa imong pagkahat. Basin hinon mapaso ug magbasol ka. Mo ining nitabo sa akong kinabuhi nga. Dili na ko mahimong mahikalimtan. Noy, si Baykar? Ngano naman, sad? Baykar ba? Na? Ngano naman, sad? Manuroy mi. Asa man mo? To the moon! Road trip, room, skr, zoom, Sofik, no room? Mga mata, namumula? Asan ang twist? Nadala mo ba? Bawal ang tools? Oh, yeah! Kamao lagi ka na, Noy. Ako pa. Oy, Mates man. Ay, Baykar! Oy! Brent Tahuso! Brento. Tanaoy! Ay, Brent! Unsan mo kaniya? Tana. Hoy, kamong duha, Okay ra ko bisag asa mo manuroy. Basta, bawal mamumula ang mga mata, ha? Road trip! Okay! Yo! Brom! Basta magaliggoy, dagat, Baykar. Murag, bawa nga akong mga problema. Problema na mo. Ha? Kaya mo kwarta. Subay. Kung may problema nga ator ko to ilawom si Burnal, doon sa ko. Di ko kusinto, ana. Ako kusinto na magiging kaong tulot sa kadlaw. Walang ka may babay. Gubot pas lukot ang pamilya, bay. Ha? Oo nga, ganahan kung muani og dagat, unya, maligo kay mugaan ng akong gibati, bay. Unsa mo ganyan yung problema, ha? Bye, Brent. Brum. Unsa mo Gubot kay nga mong pamilya, Baykar, brum. Sa may kagubot, ha? Si mama, doon ay lalaki. Si papa, doon ay babae. Pareha silang duha, doon ay brum. Ili sila. Manugal bagid, manginom. Uwi na yabot sa bahay, mag-away. Brum, buno, bugno na yun. Alingugno kayo. Paita. Mau lagi? Mau gina ba Magdugtan mo, magdugtan dito. Ha? Magdugtan dito. Malay. Tari na ta dagat, lami kay ligo dre. Lagi. Mao gani nga gusto Tuwan. ko malingaw bay. Ang situan. Rin ka tadagan. Malay. Bahala kung sa bay, basta malingaw ko bay ha. Bahala na magunsa ta rin, malingaw ko. Pwede magtuwad kaya, lingaw na kayo na. Aron malimot ko sa gubot sa mua bay. Uy, hayag pa mang sala. Kalimtan kanig off ni Manang Salud. Ayaw na kumuanha sa imong kondo. Oh, si Papa. Siya din ang nasa sala dayo. May kasulti sa cellphone. Umong mami. Oh. Kaaway ni Mrs. Ay na ko pamuta. Katuog lang diya, ha? Okay? Bye, love. Oh, Lord. Ay, iyang babae ang kasulti. Karon ka Pa! pa? Ha? Karon ka pa na uli, Brent? Oo pa, Di naman sila ka. kuyog ming by car pa. Naglingaw-lingaw mi. Sige, katuog na. Ikaw day pa. Brent. Nakauna-una na lang ko nga magbuwag mi. Oh, unsa pa? Ako ni. Man, Sige, tagay pa ta. sabay. Kalma lang. Ha? Kalma lang. Baguan ko ni bra. Baguan ko ni. Baguan mo ka na usig kag panghawk. Kapuya yung by car. Unsa, ikaw mo nakagarog ikaw ko nakilitan ko ni mo. Nakilitan ko. Ano niliyog ni mo, be? Sige, kana. Malingaw ko. Hagi ko. Payot kita doon eh. Bayot kita ni. Bay, gusto ko magubog, bay. Aron malimot ko, bay, sa mga problema na, bay. Akong mga ginikanan na, bay, magbuwag na sila. Magbuwag na sila! Titagay. Ang luya. Kanina lang, buti. Lips na nanoong ko ni mo. Luoy kayo. Ay, luoy kayo. Ay, pati luya. Ay, luoy kayo. Bay,
Naabtan ako gabi sa Papa bay sa sala bay, nagkasulti mi bay. Nangayo sa sorry sa ilang sitwasyon ni Mama. Maton niya bay nga, nakaunaw na siya nga magbuwag na lang kuno silang mama bay. Magbuwag sila. Unsa man tayo. Buwag, agay isang paghilak, paklo ko rin mo. Ay, maghilak, ha? Mauutos mga tao rin, he. Unsa hilak? Magbuwag na akong papagmama bay, di ko buhilak. Unsa ka tayo? Ano? Porbida sa nimo. Bye, friend. Ayaw, pagilak-hilak. Sabot ka! Ayaw! Ay, kinarong ha. Kinarong niya ato. So, bay, Siya nag-inom tano. Sultihan di kay nana. Ginang magtiayon, mag-away, na mag-uli, mag-away naman saan. Ano ko gira? Unsa mo koy? bay, lahi ang akong parents bay. Pulos tag-as og mga pride bay. Nung nagpakasal pa man silang duha bay, nga magbuwag raman day sila bay. Pete, duwa nam tayo imnon bay. Magawas na din ni bay. Manggawas na din ni bay. Tana, bay ka. Oh, sige. Asa ka ta, ha? Magapi-hapi na. Mangita pag chicks. Ay, mga amang ng mga bayana, way katawa-katawa. Mga amang. Silag tutok na to bay, mga silag kitag artista. Amina. Dita. Hala. Oo, siguro sila artista ta. Hulo? Ay, karo, mga tawa, no, mga kanaan. Natawa sila bay, nga gitanaw imong ubos bay, gitanaw imong ubos. Wa siro ka maniper. Ha? Gusto ka? Ah, mangingitag lingaw. Pilihan na, nay. Kanang lingko, nay. Kanang gwapa kayo, bro. Kagirunag paan ka na. Oh, Tawa. uy. Mo ni mga babae nila rin bay. Gwapa, saan? O, bahala na. Tuloy na sunlan ng paan. Ha? Nay usabay nindo. Okay, dindo Order kayo. sa tag mainom bay, order ta. Puwa kayo na eh. Dadagan si Kulod Lai sa puwa kayo. Ah, bahala na, order Ikaw sa- sarap. Luspan ka na. Inom sa tayo. Eh, oy, go. Ter. Arere. Oy, pater. Oh, Kagwapa ba ni mo? thank you. Kiss ko bi. Doon na may bayad. Ah, Pero ah. kung ganahan ka ang magawa sa Dennis Nightclub, mananggit ko sa among mamasang. Mama! Pila ha. Si Mama Sang na imuhatag ni mo kung pila, ha? Ah, unsa? Mo out me. Nanguta na siya pila, Mama Sang. Oh, sorry, girl. Nahalin ako. I-out na ko niya. Oy, Ben. Out lang doon na yung napilian mo eh. Sabi mo ka yan eh. Tara, boyfriend. Out lang na. Mo ba? Buga. Oy, ang bayot ay sige tutok na to eh. Ikaw mamasang? Bayuta ka? Oy. Ikaw bayuta ka ba? Oo. Isa mang yun yung duha mo rin doon. Isa na mamasangin nyo. Ikaw? Ano? Amo ning i-out. Siyot. Oh, uy, tempa sa amin. Tingog yung mamasang niya eh. Oh, pag kinaya sa presyo, ay. Maugani sigong pangutan. Sigtag tutok Pag na mo da. kinaya sa presyo. O pila lagi. Dugaya sa nimong bayuta ay. Hubog naman kaayo ka. Makaya pa ni mo. Hubog ra ko. Pero kaya pa. Ako pa. Sige, Sige. sige. Diha betuwad be. Ay, ano pa turon ko lang. Ay, magromansa sa taoy. Sige. Lipaya ko. Kana ba? Kanang matagbaw gyud ko. Siyempre, ako pa. Lindo tayo. Expert na kay ko ini. Kamatsyo dani. Oh. Mature na gid lamit. Sukan pag nag-edad kong 18, hangtod karon nga 68. Ha? Sa pila edad yo? Gilo ka. Uy, pila to edad nimo? 68 na ko. Sa 68 lang. Pero lami pa mag-iabo ka. Kala, sige. Kala, kalabi. Kala, sige. Tokba. Wait, na time pa na. Ay, Zay. Dugay Ay, na Zay. kuha katilaw. Ay, Zay. Law-law Dugay na naman kuha yun. mahalin. Kanil day. So, bukan law-law naman tawag din eh. Sabay law-law, oy. Sus, kanil tao. Uy, rambutan ka ba? Ba? Balibuo na siya. Ay, oso ni Dok. Mahal na kayong palit og litro. Balibuo
Kurang taong ini. Sobdore. Ay, bro, kira. Badaha pa ka na, eh. Kiluwaan man na ni mo. Ay, pwede ramanggod. Nagbahon kog oil. Biraha na rin. Yun na, way asin kay kilawon. Kana, parat-parat naman ang ganit. Asin saba ka na dong. Ay! Ay, kalabot sa ko. Bangon ko, di. Laba. Oh! Uy! Kinsam ning tiguang babae nga akong tupad. Huh? Nagdam ko. Tugay nang namatay nga akong lula. O di sa ninaw. Di mo sa ninaw sa akong lula. Yati sa... Uy! Nausap ni... Nagkampat maning make-up maning bayana. Tiguang naman yun. Tiguang nilupad ako. Si Baykar. Ay, ka si Baykar. Baykar! Bay! Baret! Abli! Baret! Bay! Abli, oy! Abli! Ya, Bay! Baykar! Bida, Bay! discount ta. Ha? Paita sa kong nakuha. Tiguang pa sa kong lula. Bay! Talaw sa nga ko, Bay! Kalaglagig na! Talaw lagig na, Bay! Ang pustiso na! Ang pustiso, Bay! Kailangan magkamot ani ni Baykar! Samtang nakatubag di kong babae! Nakulat ko sa kong tupad, Baykar! Nakalitan ko! Murang si ermitar niya! Ermitar niya ang bruha! Ako, kaya na kayo. Murag si Maria Kigol. Dali na, Bay! Magkawa natin! Bahala na, Bay! Ay, Alala! Inyong bayad. Ay. Bayad! Bubayad kami! Kami aangay niyong bayaran yung mga scammer mo! Pwede may scammer. Legit may bayad ng taon, be. legit mo, legit, ha? Di ni igit kaya. Kuno Bayad din buga. Wala legit mo. Uy, kung di mo bayad na mong duha, no? Mo reklamo, biinis ka pulisan. Uda! Managan na, Bay! Di sila makapasan, Bay! Dagan! Kaya mga batanon palagi, hat kayo, taka lagtira. Moto, nakagamit ng mga ermitan yan, ha? Scammers pa? Mga katumang kasama ang kaagi ni Brent. Dinining tulumanon. What's the style? Ermitan yan, ha? Scammer pa, style.